will know about him. God, no, or what happened? Self-righteousness atong himos ng palingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may Ang pagtuman mauna ang pagbuhat sa gugma. O pagpakita sa to ang gugma. So obedience, an act of love. Pagtuman, ang pagpakita sa atong gugma. Ang pagtugyan sa atong kagalingon nagpasabot na siya nga pagsunod, no? Ngadto sa usang atong giagaran. Ngadto sa Dios nga atong gitugyanan sa tuwang kinabuhi. So ato na basahon ang teksto gikan sa 2 Corinto kapitulo 10 bersikulo 4-5, pwede ko basa. Ang mga nagdagiban, nagagalit na mo sa among pagkikaway, dili mga hinagiban sa kalibutan. Kundi gamhanan mga hinagiban sa Diyos, umulubag sa mga putas sa tayo kumanatang. Gipukan na mo ang kanang paggamit gamit sa pagbato sa kibalo, tungkol sa Diyos. Ibihag na mo ang kanang damuna, ang ipasunod sa Kristo. Now, kung imo makita nini nga teksto nga ang mga tao sa Dios naapilta sa away nga dili away pisikal. Okay? Mausab na ingon ni Pablo nga ang mga hinagiban na gamit namo sa among pag-away dili mga hinagiban sa kalibutan, kundi dili gamhanang mga hinagiban sa Dios. Na kung nagunaw na mo sa hinagiban sa Dios, unsa hinagiban ang hinagiban sa langit? Weapon. Usara ang na-record igsuon sa Biblia nga weapon sa langit, walay pusil, walay sa pa na mga kantang kinigira, wala. Ang imo makita igsuon ganin niya sa panahon sa taraman sa Eden, usara gyud kabutang nagabalik-balik paggamit diha sa Biblia kanang gitawag nato nga sword. Okay? So kung atong lantaw igsuon sa atong pagpag-away sa atong espirituhanong kinabuhi, ang atong gikinahanglan dili kanang mga butang nga naas kalibutan kun dili mga hinigiban sa Dios. Nga unsa daw? Ang hinigiban sa Dios mao ang atong gitun-an ang pulong sa Dios. Kay nganuman kini siya mo ang mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Kay kung dili ka magtuon maigsuon, dili ka magkupot ni ana nga hinigiban sa Ginoo kanang pulong sa Ginoo, mapili ka sa imong pangatarungan. Di mga kabalo. So gikinahanglan kanunay nga atong kupta na hinigiban sa Dios mauni ang balaang kasulatan o ang pulong sa Ginoo aron sa kanunay kung adunay mga away sa atong espirituhanong kinabuhi, kabalo ka unsaon pagpatarungan. Okay? Uni ang bersikulo 5 na ingon, gipukan namo ang tanang mga babag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kaybalo. May tungod sa Dios og gibihag namo ang tanang hunahuna og gipasunod kang Kristo. Kaya nagpasabot ni sa magsuunan nga kung asa gani ka mabihag, dito ka ma-under. Subot pasabot nga sa diha nga ato yang itugyan kung atong kagalingon ato ipabihag pod ngadto sa Ginoo. Kita usab angayan nga mosunod sa Ginoo. Okay? Kay matud pa ni Pablo, gibihag namo ang tanan hunahuna og gipasunod ngadto kang Kristo. Kung naa may usa ka leader, usa ka kanabang sabi gahom nga diin ka magpa-under igsoon, di na ka magpa-under sa gahom sa Ginoo, sa leadership sa Ginoo nganuman kana siya magtudlo kanato ngadto sa pagsunod ni Kristo ug dili sa kalibutan. Now, ang atong nga topiko may tungod man sa pagsunod o pagkamatinumanon, obedience. Atong hisgutan makigsuunan ang gitawag nato nga balaang espiritu nga mao ang atong tigtabang, okay? Or helper. Okay, John 16 verse 7. Palihog ko na basa. Pansutian mo kamo sa tinuod, makakayuanan kaninyo, mamubiya ako, kay kung dili ako mubiya, ang manalaman dili mo ano kaninyo. Apan kung mubiya ako, siya ako ipadalaman mo kaninyo. So nga naman nga naginahanglan man taog tigtabang, helper. Okay? Nga naman ang Ginoo mingon gid siya nga kinahanglan gid ko magbiya aron nga ang helper, ang Holy Spirit mo abot gid sa inyo ha. Tungod kay nasayod ang Dios nga kini nga away nga atong giapilan sa atong
pagpangalagad sa Ginoo away ni nga dili nato kaya nganuman di nato makita ang atong kontra. Gani ang pinakasentro ni makaisunan nga away matag individual nga away kini makaisunan, dili kini by group nga away. Okay? Kini nga away, it is about our choices gani usahay. Kay nganuman na ani sa atong sunod na igsuon, either to obey or to disobey. So, we need a helper. Tungod kay ang Dios na sayod gid magsuunan nga ang atong matagaron unya pag kinabuhi diha kang Kristo, dili lalim nga away magsuon mo na ni Pablo nga kinahanglan ato gyud nga itugyan ang atong kagalingon, atong ipabihag ngadto sa Dios aron nga kita mosunod ngadto kang Kristo. Atong isurrender ba ang atong tibuok nga kagalingon ngadto sa Ginoo aron nga mosunod gyud ta, okay? Pinaagi sa tabang sa balang espiritu nga gipadala sa Ginoo sa iyang pagbiya aron na kita makigsuunan. Pinaagi nini sa atong pagtahan ngadto sa Ginoo, sa atong pagtahan ngadto sa balang espiritu. Mao kini siya ang helper makatabang kanato. Kay bisan unsaon nato makigsuunan nga ang usa ka tawo gani igsuon kung dili pud siya magpatabang, di ba mutugyan pud sa iyang galingon, maglisod pud ang espiritu og tabang. Okay? Mauna ang tao kung ingon gani nga ayar ko mga lagad o makumpleto na nako, ma-perfect na nako ang kasuguan. No. Dili og dili gid mo na ma-perfect igsuon pinaagi sa imong kagalingon pagpaningkamot. You need a helper. Now therefore gikinahanglan una ang pagtugyan sa imong kagalingon aron makapenetrate, makasulod ang balang espiritu sa imong kinabuhi ug naa na kay katabang sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Mauna ang purpose igsuon nganong gipadala ang tigtabang. Kinakita po sa Ginoo sa umulabot ng mga panahon, dili lang sa mga apostoles, kung dili sa tanan ng katawhan nga lutuson ang katawhan sa Ginoo, dili lalim mo na gikinahanglan ang balaang espiritu. Mao na ang mga Seventh Adventist ato gyud gituohan ang gitawag nato nga latter rain, nga ato gid na nga kanunay ginaampo nga pangayon ng balang espiritu aron nga ato madawat ang ulahi nga ulan. Okay? Ang espiritu nga katapusan. Unsa pa gyud? Okay? John 14:26. Palihog ko nung basa. Akala manlalaban ang Espiritu Santo sa akong ngalan ipadala sa Amahan. Siya magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. So, gipadala po din sa Ginoo ang tigtabang sa tuwa kini balang espiritu aron nga mutudlo, mopahinumdom sa tanan nga gisulti sa Ginoo nganhi kanato. Buti pasabot ang tanan nga gihimo sa Ginoo sa Biblia, tanan nga mga teachings nga gihimo ni Kristo sa Biblia, ang balaang espiritu gipadala sa Ginoo nga kanimo aron matag karon unya, mao ni siya ang mutudlo sa matag usa ka nato, matag usa kaninyo, unya mopahinumdom pud sa igsuon tungod kay gitawag sa tawo nga ang kalimot may gahom. Okay? So ang balaang espiritu panahon gani nga malimtan sa tawo, mao ni siya mutandog din sa imuhang kinabuhi nga uy, hinumdum ni gitudlo ni Kristo na ani sa Biblia. So ni makaigsunan atong una kinahanglan aron maka-obey ang usa ka tawo, atong itahan ngadto sa Ginoo atong kinabuhi, atong ipaulipon ang atong kagalingon ngadto sa Dios aron nga usab makapenetrate ang balaang espiritu nga atong managtabang sa atong pagpangalagad nganha sa Ginoo. Kay di gid nato mahimo kini igsuon nga pakig-away sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ng kalibutan kay ang yawa maningkamot man pud nga birahon ta paubos. Okay? So mao ni sa igsuon nga mopahinumdom nimo panahon nga malimtan kini mo tong gitudlo sa una sa imong ginikanan nga naa sa Biblia, ang balang espiritu mo nagyud mopahinumdom pud nimo. Okay? Muhikap sa imuhang kasing-kasing. Now ikatulo, John 15:26. Palihog basa. Kaninig abuton niya sa manlalaban nga akong ipadala kaninyo ikan sa Amahan. Ang Espiritu sa kamatuoran nga muanhi ikan sa Amahan. Kini siya magpatuon itungod kanako. So kana siya nga helper, which is the Holy Spirit, siya ang kamatuoran nga muanhi gikan sa Amahan, o siya magpamatuod mahitungod kang Kristo. Now ang pangutana, giunsa man pud nimo pag-testify, pagpamatuod ngadto sa Dios nga ikaw katawhan sa Ginoo? Unsaon nato pagpailang ngadto pod sa uban nga mga tao nga kita katawhan pud diay sa Ginoo? It is true obedient to God. It is true obedient to the law of God.
Mauna ang nga mailhan sa mga tao makaigsuunan nga lahi kang ngadto sa uban, nganuman mao nay purpose sa Ginoo to testify nga ikaw di ay katawhan sa Ginoo. Mauna makaigsuunan nga ang balaang espiritu usab nga mutabang kanato. Okay? Mismo si Kristo nalitok nga muni ang mutabang gyud sa matag usa kanato tungod kay kini nga away sa atong espirituhanong kinabuhi dili ni lalim nga away makaigsuunan, no? Grabe ning away. So gikinahanglan nato maigsuon akong balikon atong itugyan makaigsuunan ng atong kinabuhi ngadto sa Dios, atong dawaton ang balaang espiritu aron makapenetrate sa pagtabang sa matag usa kanato ug gani mao ni siya mopahinumdom motudlo sa mga butang nga gihimo ni Ginoong Hesus ug pinaagi niini ato igsuon pod mapakita ngadto sa uban nga kita usab nakasunod sa kabubuton sa Ginoo o sa balaod sa Ginoo. Obedience. Okay? So, atong lantawon ang maisunan ang pila ka mga ehemplo sa Biblia nga atong makita igsuon nga sama usab nato nga basin mo ingon ta igsuon nga lisod man gid na mo bita sa Ginoo no kay tawo ra mo buta. Kay tan-awa mga igsuonan ang pila ka mga ehemplo nga atong makita sa Biblia. Okay, kisa man kailan ni Pedro? Peter, kumon nga usa ka ehemplo igsuon sa Biblia nga ato nga madunggan kanunay. So tan-aw gani ang iyang kinabuhi. Una igsuon Peter's reaction before the cross. Buti pasabot tan-awa ang iyang reaksyon sa wala pa gilansang si Kristo sa cross. Dili ba sa Mateo 26 bersikulo 69 to 74 ang sugilanon ini mga igsuonan sa diha nga si Pedro nga sumusunod ni Kristo nag-alagad kang Kristo sama pud nato nag-alagad sa Ginoo nga siguro tong una-una nga kini dindot ang kinabuhi kini nag-alagad ni sa Ginoo maluwas ni kuani. Okay? Tanawa mga isunan ang kinabuhi ni Pedro before the cross. Okay? Sa diha nga maingon ang mga tao, di ba kauban man ka ni Kristo? Unsa gihimo ni Pedro? Gilimod ni Pedro. Yung sa dili oy. Ikaduha, di ba kauban mo ni Kristo? Wa mo kilala. Sa kinatibuk-an makaigsuonan kun imong lantawon, tulo ka beses gilimod ni Pedro maigsuon ang iyang Dios. Before the cross. But sa iyang pagkasiya mga igsuonan, Peter's reaction after the resurrection, atong makita igsuon paghuman gyud pagkabanhaw ni Kristo sa ilang pag-uban, gani nangutana ang Dios sa iya, Pedro, nahigugma ba kanako? Ingon si Pedro, o Ginoo. Pedro, nahigugma ba kanako? O lagi Ginoo. Ikatulo gihapon ka beses maigsuon nga naman, katulo man pud niya gidinay gud si Kristo. Maunang katulo pud nangutana gid si Kristo, Pedro, nahigugma ba kanako? Na kung sa ato ka maigsuonan mangutana ng Ginoo, nahigugma ba gid mo kanako? Unsa po kay tubag ninyo maigsuonan? Apan si Pedro katulo sab siya mitubag, Ginoo, nahigugma ko nimo. Apan ikatulo nga butang maigsuonan, unsa po reaksyon ni Pedro human sa Pentecostes? Mauni siya ang unang ulan makaigsuonan, early rain atong panahon sa Pentecostes. Okay? So atong makita maigsuon before the cross, iyang gidinay si Jesus, reaction didto sa pagabanaw ni Kristo human ni ana, iyang nailhan nga si Kristo Dios, siya nahigugma gyud sa Ginoo. Sa ato pong kinabuhi makaigsuonan siguro adunay panahon kaniadto sa kinabuhi nga wa pa kita ila sa Ginoo, bisan nakaduog ta kinsa si Kristo nya wa pa kita ila sa Ginoo, usahay atong madinay si Kristo sa kinabuhi. So unsa pa maagi? Usahay makaigsuonan kung naa tay mga amigo, usahay makahiwa pa ta makigminggol, pwede pa ta mo apel sa ilahang makalibutanon nga mga kalihukan. Apan sa panahon siguro pod nga ikaw na nidawat kang Ginoong Hesukristo, pinaagi po sa santos nga bautismo, makaingon nga ako na yung gihigugma si Kristo, ako nang gihamop si Kristo. But take note maigsuon, wala di pahuman ang ato nga pagpangalagad sa Ginoo. Remember, ato gyud susama ni Pedro gikinahanglan pud ang manlalaban. Nganuman pagkahuman sa imong pagdawat ni Kristo, dili mahuman ang away makaigsunan. Magapadayon ang away sa imong kagalingon tungod kay ang atong away gapilan dili kini away sa kalibutan kun dili espirituhanon kini nga away. So atong gikinahanglan magisunan ang balaang espiritu sama ni Pedro magsuon sa iyang pagdawat o sa ilang pagdawat kaniadto sa Pentecostes. Atong nakita ang kabag-uhan magisunan. Unsay kabag-uhan? Tan-awa unsa nahitabo ni Pedro. He chose to obey Christ rather than men.
So kung naa din kanatong maigsuon ang balaan pong espiritu nga atong managtabang sa atong pagpangalagad sa Ginoo, therefore ato kanunay mapili igsuon kung ato lang tugutan ang balang espiritu nga atong mapili ang pagka-obedience nganha kang Ginoong Hesus. Inay mga igsuon dinhi sa tao sa kalibutan. It is a powerful example of what the Holy Spirit can do for everyone surrendered in faith and obedience to our Lord. So makahimo pa ang tao pag-obey mga igsuon, pagtuman sa kasuguan sa Ginoo, sa kabubuton sa Ginoo pinaagis tong pagpanigamot? No. Tungod kay ang tanan mga igsuonan nakabsan sa himaya sa Ginoo, Roma 3:23. Mauna mga igsuon nga ato yung gikinahanglan mga igsuonan, una ang pag-surrender sa galingon aron makapenetrate ang balang espiritu sa atong kinabuhi nga atong manlaban to obey God's will mga igsuon. Ang bili mga igsuunan sa ato nga kanabang pagpangalagad sa Ginoo, pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, dili pa gidalim. Okay? This is the cost of obedience. Tan-awa mga igsuon ang kinabuhi ni Esteban. Si Esteban nagmatinumanon ngadto sa pagtawag sa Dios kaniya. Okay, nahimo siyang faithful mga igsuon sa misyon nga gihatag sa Dios kadto kaniya bisan gani hangtod sa kamatayon. Nga sa dihang si Esteban makigsuunan gibato sa mga tao, giguyod sa mga tao unya gibato hangtod siya mamatay. Dili lali mga igsuon mauna nga nakita sa Ginoo before pa mga igsuunan sa wa pa nahitabo. Mauna nga ang Dios maingon gid siya, kinahanglan ako mulakaw aron madawat ninyo ang balaang espiritu nga mo ang mutabang sa inyong pagpangalagad. Kay ang Dios nasayod nga dili lang ni sa ilang panahon hangtod ni sa atong panahon ug sumuabot pa nga panahon. Though we might not all be called to die for our faith, we need to be so committed to our Lord that if we were called to that, we would not back off. Nga kanang panahon siguro maigsuunan nga kung di ka mga lagad nako. Oh, anyway, ang kalibutan maingon ba nga, di ka mo ubans kalibutan, kuhaan ka namo og tubig. Munang uban di na sa kumudawat, brad kay putlan ng tubig manggod. Di kayo musunod na ako, human ang iyong suporta. No? So, yung na usahay makisunan. Like Stephen, remain faithful and obedient to the end. Kung di ka mutuman sa kalimutan, bisan imong kinabuhi, pwede kutloon. But remember maigsoon, si Esteban, iyang gidaog ang iyang away sa iyang kugalingon, tali sa kalibutan. Si Esteban makigsuunan bisan niya nakita nga dagko ang mga bato ni hapak ngadto sa iyaha, naigo sa iyaha apan sa gihapon unsay ampon ni Esteban, Ginoo ayaw paningli ang sini. Ayaw sila paningli Ginoo no sa ilham pagpatay kanako. So ato makita isuon nga ang bili mga igsuon sa atong pagtuman sa kabuton sa Ginoo dili lalim. Dili gini lalim. Mauna nga atong gikinahanglan maigsunan, una i-surrender ngadto sa Ginoo aron nga matabangan ta sa balaang espiritu. The infilling of the Holy Spirit led the disciples to live unselfish, godly lives. Their faith led them to obedience. At times, the spiritual warfare was first, o kanang ba mo yung tanga, mangilngig, mangilad kay maigsunan. Okay? But Jesus, their Savior and Lord, was by their side to strengthen their faith. Now, kung kita po sa kinabuhi maigsunan, adunay mga pagsulay siguro sa imong kinabuhi nga panahon nga siguro na ay pagpili igsuon either to obey or to disobey. Like for example, nanginahanglang kas trabaho, nya moingon gid ang kalibutan nga di mi mo dawat og katong dili mo duty og Sabado. Okay? Unya, usa o man nimo no anid mong gigkaog kanang panginabuhi? Sige na lang, ako na sa i-sacrifice tungod kay nang hinahanglan mo yung panginabuhi. So abi niya maigsuon dali ng away, lisod ng away maigsunan. Mauna nga ato gikinahanglan ang balaan nga espiritu. But remember maigsuon, wala pay na record sa Biblia nga katawhan sa Ginoo nga iyang gipasagdan or nangapasmo panahon nga sila nangalagad sa Ginoo. Ang nag-journey sa desert, okay? Si Elisha. Okay? Daghan pipila ka mga ehemplo maigsunan
gani si Ginoong Hesus mismo mga igsoon 40 days and 40 nights wala ko'y kaon apan kung imong lantaw igsoon gani mismo ang balaan yun nga manununda maoy nig kanabang nagkiter sa iyaha sa panahon nga nalampasan ang ihapon nga temptation. So usa lamang kana makigsunan sa mga ehemplo nga ato makita ang atong yapilan nga away makigsunan sa kalibutan dili gyud lali mga igsoon mauna atong gikinahanglan makigsunan nga magpagiyata sa balaang espiritu. Their obedience also often came with an unusual high price. Okay? Ang ato nga pagkamatinumanon mga igsunan, dili lali mga igsuon, adunay dako nga bili. Many of the disciples suffered a martyr's death. So kung ato makita mga igsunan, gani mismo si kanang Pedro ingon siya nga dili ko takos nga ilansang sama ni Kristo kay makasala kay ko. Pero he obeyed, no? Gani hangtod sa kamatayon. Sa ilansang na lang ko, pabalik. Munang lansang, paglansang ni Pedro, baliktad yun si Pedro. But all in all, makigsuunan ang sugilanon sa mga disipulo, tanan yun sila gihapon na namatay. But, silang tanang makigsuunan, they obey the commandments of God. Kana bang term nga sana all? Okay? Sana all. Maunay term makigsuunan, ilabi na sa mga millennials nga common kay makigsuunan nga sana all. Naay usa ka video sa ka bata nga nagmodule no sa internet nga nalingaw kayo ko tungod kay ingon ang iyang inahan nga si kisatong example nga natong Pedro na lang o Juan ay mabait, matalino, matulungin, maliksi tanan gyud ng mga positive nga mga sides sa kabata na anagid kang Juan. So ingon ang bata nga so nga, anong tanang mama, unsa may answer? Yung anong bata nga, sana all. Pero tingkatawa sa inahan, sige nga no, sana all man. Siya kanili, pagkana. Buutan, bright, mutabang sa ginikanan, halos na anatanan, di, sana all. But pasabot ba nga, maghandom na lang tanga, unta, tanan. Okay? Tanawa makigsunan, palihog basa ng ining nga teksto. Dili ang tanang magaingon ka na ako, Ginoo, makasunod sa giharian sa langit. Kundi ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan niya magaingon ka na ako niadtong adlaw. Ginoo, dili ba na naghimuman kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? Ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Ug nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo ikaila. Pahawa ka nako kamong mga mamumuhat ug dautan. Si kung ingon ta maigsuunan nga pwede ba nga tanan na lang gyud Ginoo? Sana all. But akong gibutang but maigsuunan. Ang Ginoo naghandom nga sana all unta makaadto sa langit. But ang Biblia makisunan dili tanan manggod nga nagatawag Ginoo makasulod sa gingarian sa langit. Kinsa raman diay? Kadtong nagatuman sa kabubuton sa Ginoo. Okay? So ato na masayran sa unahan unsa din ang kabubuton sa Ginoo. Okay? Moingon ang Ginoo, wa mo kailan ninyo, pahawa mo kamo mumuhat og dautan. So no naa man kaigsuunan nga dili assurance mga igsuon nga nagtawag ni kita sa ngalan ni Jesus. Dili assurance nga nag-ilata sa ngalan sa Dios. Apan mga igsuon usa nga basihan sa atong kaluwasan mga igsuonan kung unsa ka kami tanumanon nganha sa kabubuton sa Ginoo. Kung unsa ang inyong relasyon pod ngadto sa Ginoo. Ikaw ba mga igsuon naninguha ug ka o naghandom ug ka og kinabuhi walay katapusan? Now, ato karon ng taon igsuon susama ning batan-on. Okay? Palihog basa una. Tanawa, miduol kaniya usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo, unsa may maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anay usa lamang ang maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga subo. So tanan mga igsuonan bisan pag unsaon nato kung pareho nang basa gikan 18 payon sa 19
Gani adunay mga butang nga gisgutan mahitungod sa kasuguan sa Ginoo. Apan ang punto na ni makaisunan kung naninguha o naningkamot naghandom manggaling ka nga mosulod sa kinabuhing walay katapusan ang tubag sa Ginoo. Bantay ang akong mga sugo. Okay? Moro na tambag sa Ginoo. Bantay ang akong mga sugo. Ani ay kinabuhi ni David. Pali mo basa. O mahitabo nga kung ikaw mamati sa tanan nga akong isugo kanimo, o mulakat sa akong mga dalan, o magabuhat sa matarong sa akong mga mata, sa pagbantay sa akong kabalauran, o sa akong mga sugo, ingon sa gihimo ni David nga akong alagad, nga ako makaupan kanimo, o mutukod sa usa ka balay nga malipon kanimo. Ingon nga ako nagtukod alang kay David, o gihatag ko ang Israel kanimo. Adunay saad ang Dios mga isunan sa mga tawo nga magtuman ng Dios sa iyahang kabalauran sama sa gihimo ni David. Gani si David sama usab ni Pedro maigsuon nga naa pud sa kaluyahon. Si David nasipyat usab sa pangalagad apan sa gihapon maigsunan ato nga makita nga sa katapusan sa iyang sugdanon sa iyang kinabuhi siya nibalik pagpangalagad sa Ginoo. Ug gani nang hangyo siya sa Ginoo, created me a clean heart, O God. Okay? And renew right spirit within me. Kay nasayod si David usab mga isuon sa iyang pagkasiya. Siya usab na ay pagkatawanan mo naghangyo pud siya sa balaan nga espiritu nga renew, bag-uha o Dios, no? Ang espiritu, okay? Ani ang mga igsuon ang tubag kanina. Unsa ang kabuton sa Dios nga iyang ipasunod gani kanato? Ang Salmo 40 bersikulo 8 ingon, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Oo Dios ko, oo ang imong kasuguan ani asulod sa akong kasing-kasing. Sumaon ni mga igsuon nga numan nga nahimo ni David mga igsuonan nga natuman ang kabubuton sa Ginoo tungod kay iya man gikalipay mga igsuon ang pagsunod sa kasuguan sa Ginoo sa kasing-kasing. Therefore mga igsuon, ang kabubuton ni ay sa Ginoo nga dunay kalabutan sa atong pag-obey mga igsuonan mauni ang kasuguan sa Ginoo nga na-record igsuon sa Biblia. Akong yuduhan mag-igsuonan ang kini nga bahin, dili na bayabas, binugha na. Isa may karalit ani. Kung ang bata gani mag-igsuonan badlongon, kay kaniadto mangud sa muang panahon, unang sala. Okay? Bayabas ang ibunal. Pagkahuman mga igsuon kung magpakasala gani gihapon, moingon din nga among lolo, okay karon bayabas pa ni ha. Pero muusab gani kas imong sala, dili na. Pila naman? Kay isa man kang mabayabas, sunod duha na. Kung balik ka pugag pagkasala, dili lang duha, tulo na. Inana mo sa una pag kanang pag-train sa amo nga apuhan. Pero ningon siya, kung dili gani madala og tulo ka kanang bayabas, binugha na. Sumonig soon. Okay, 2 Pedro 2:19-20. Palihog ko. Sila nagasaad kanila kagawasan, samtang sa ilang kaugalingon sila mga ulipon nga India sa pagkanunod. Kaya ang tao ulipon man sa bisan unsa nga makabutog kaniya. Kay kung tapos sila makaityas gikan sa mga kaugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas ng si Jesucristo. Kung tapos siini sila magapagapos sa pagsabihaan nila sa pagabutog o ulahi kahintang nila labi ka unyang mangilan kaysa naunan. Kung ang tao mga igsuon nga naanas kang Kristo na hibalunas ka matuuran, unya mubalik pa ka sa imong pagka makasala kaniadto, ang ingon sa Biblia igsuon. Okay? Ang ulahing kahimtang nila labi pa unyang mangilad kisa nahauna. Inana mga igsuonan ang tambag yun sa Biblia. Nga kung ikaw nakabalunas ka matuuran, unya ka na bang gibunala na ka sa Ginoo kaniadto pinaagi sa kanang pagbag-o sa imong kinabuhi, unya paghuman di ka mutuo, maingon din na sa among lulos una, pag di ka mutuo, binugat lang ibunal para mutuo lang yung ka. Anyway, sa Biblia mga igsuonan lahi ni. Okay? Adunay hukom mga igsuon nga himuon ang Ginoo sa katapusan ug ang Biblia nagsultin ini nga mangilad pa kaysa nauna. So, it is now time to claim our reward. Now, unsa man imong reward, nagdepende pod sa imong gikinabuhi sa kalibutan ang imong reward. Okay, palihog ko basa.
Kay kung kita magapadayon sa tinuyok ng pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamaturan, wala na'y kabilin pa sa pananad iha tungkol sa mga sala. Kundi ang usa na lamang kamag makalinisan ng pagpaabot o hukom o kabangis sa kalayo ng mag-aut-ut sa mga tao. So mauni ang mahimo nga reward makisunan, nagdepende na ni sa tao ang iyang reward. Okay? Kung unsa ang imong gihimo sa kalibutan, you disobey or obey sa kabuton sa Ginoo, ang imong reward igsuon nagdepende sa imo gyud nga gipili nga dalan. So kini mga igsuonan dili ni sa saywar, dili ni siya panghadlok, kun dili pahimangno ni mga igsuon nga bisan dako kayo bili mga igsuon, the cost of obedience dili lalim. Nganuman bisan ang mga disipulo kaniadto niagi sila og hilabihan nga struggle mga igsuonan sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, but their example remain faithful and obedience to their God. Mauna mga igsuon na kini siya nga pahimangno mga igsuonan ato usab nga gitun-an aron ato mahanduro mga igsuon ang unahan nga mahitabo sa atong kinabuhi, dili man karon mga igsuon apan sa gihapon ang prinsipyo sa mga pagsulay sa kalibutan o sa atong pagpangalagad sa Ginoo, mao ra gyud gihapon nga prinsipyo mga igsuon. Remember, each one of us can claim our reward. Apan kini nga reward mga igsuon nagdepende kini sa atong gipili nga dalan igsuon. Dalan sa pagkamatinumanon ug dalan sa mga wala nagtuman. Obedience kay ang pagkamatinumanon igsuon mauni siya ang atong gipakita isip gugma ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang pagtuman sa kabuton o kasuguan sa Ginoo mauni ang atong pagpakita sa atong gugma ngadto sa atong buhi nga Dios kang Ginoong Hesukristo nga naglantaw kanato kanunay sa atong mga binuhatan. 1 John 5:3. Kay ang ilhanan nga higugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang sugo. Ug dili lisod tumanon ang mga sugo sa Dios. So tin-aw kina mga igsuonan nga kini di ay atong pagkamatinumanon dili ni aron nga kita pa maluwas kung dili atong gituman tungod nga kita nagrasyahan sa Ginoo o kini nga pagtuman mga igsuonan mauni ang ato nga response pagpakita nga kita gyud nahigugma sa Ginoo mga igsuon nga nagluwas kanato. So obey with love. Manuman ang Biblia man nagaingon, kung nahigugma kamo kanako tumana ninyo ang akong mga sugo. So kining atong pagtuman mga igsuon mauni ang ato na lang gyud nga response sa Ginoo pagpakita sa atong gugma ngadto kiniya. Ug ang katapusan mga igsuon mauni. Kinsa man ang mga naluwas, mauni sila ang nagpadayon mga igsuon sa pag-obey sa kabubuton sa Ginoo. Okay? Gusto ko kamo mabasa na igsuon Revelation 14:12 to 13. Isulat kini, bulahan ang mga patay nga nangamatay diha sa Ginoo sukat karon. Bulahan gayon nga diingon ang Espiritu. Aron makapahulay na sila gikan sa ilang mga paghamo, kay ang ilang binuhatan uyog man kanila. Kung imong lantawon mga igsuon, nindot kaayo ang i-pronounce sa Biblia diha sa mga tawo nga naluwas mga igsuonan ug gani I hope nga mao po ninyong handom mga igsuon nga maapil kaniini nga mga tawo. Mao kini ang paglahutay sa mga balaan, buti pasabot nilahutay bisan sa mga kaguliyang mga circumstances kinabuhi nga naay mga punto igsuon nga na lakbitan ang imong pagpili sa pag-obey sa balaod sa Ginoo, sa kabuton sa Ginoo o pag-disobey ni ana mga igsuonan. Apan kini sila mga balaan nga naglahutay mga igsuonan sa mga nagtuman sa kasuguan sa Dios ug sa pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Ako nagtuig suon na kini dili buhat sa tao apan buhat kini magsuon sa balang espiritu nga sa mga tao nga nag-response mga igsuon sa pagtawag sa Ginoo. Ilang gipasunod ang espiritu sa ilang kinabuhi. Ang verse 13 nagingon, og nabati na ako gikan sa langit ang usa ka tingog nga nagingon, isulat kini. Nagpasabot ni mga igsuonan kung ingon ka nga isulat kini. Sa among eskwelahan igsuon maingon gay na ang teacher nga take note of this. Isulat ni adunay importante igsuon nga message. Naay importante ni anak maigsuon nga butang. So ingon ang Ginoo isulat kini kay naay importante ani. Unsa may importante nga masabtan sa mga tao?
nga bulahan ang mga patay nga nangamatay diha sa Ginoo sukad karon. Nganuman kay nakita sa Ginoo mga igsuonan nga naagyoy makatawhan sa Ginoo nga gani dalon nga bisan ngadto sa kamatayon sama sa nahitabo mga igsuonan sa mga disipulo sa Ginoo. Apan mamahimo igsuon dili kapilihan sa makatawhan sa Ginoo ang kamatayon kung kita mga lagad diha sa Ginoo. Bisan pa ipaabot na igsuonan sa punto sa atong kamatayon kay ingon ang Ginoo bulahan ang mga tawo nga matay sa Ginoo sukad karon. Bulahan gayon nag-ingon ang Espiritu aron makapahulay sila gikan sa ilang paghago ug pasabot sa ilang pagpangalagad. Insakto na gitugot na sa Ginoo sa mga tawo nga nakita sa Ginoo nga insakto na ang ilang pagpangalagad. Okay? Kay ang ilang binuhatan mukuyog man kanila. Panahon sa atong pagpahulay niining kalibutan mga igsuonan suglinlan ko kamo nga wala gyoy ni usa ka butang mosunod nato sa ato nga kamatayon. Kanang imong cellphone, imong motor, imong sakyanan, di gid mo na mauban maigsuon sa imong lubnganan. Apan sultian ta igsuon pinaagi sa pulong sa Ginoo, ingon ang Ginoo, ang mukuyog nato mga igsuon mao ra gyud ay ang atong mga binuhatan mga igsuonan sa kalibutan. So, akong ibalik maigsuon nga kini di atong binuhatan sa pag-obey sa Ginoo maigsuon, mauni ang mukuyog nato ngadto panahon sa atong pagpahulay 6 feet below the ground. Wa tay madala maigsuon ni piso ngadto sa lubnganan. Kay kining atong ipakita maigsuon nga pag-obey, pagtuman sa Ginoo, isip nga kita nahigugma ngadto kaniya, maulang ni mga igsuon ang mukuyog ngadto gyud sa atong lubnganan, wa na gyud lain mga igsuonan. Ang ako igsuon nga hangyo kanato, magkinaunsa man ang atong kaguliyang sa kinabuhi, remember to continue to obey the commandments in the will of God. Kay ngadto-ngadto maigsuonan kung masakpan man galinta sa Ginoo or sa kamatayon mga igsuon, kung naata sa pagpangalagad sa Ginoo, nagpadayon ta sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, ilabi na sa iyang kasuguan mga igsuon, 100% ang atong kaluwasan dinha sa sabakan sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin ng atong tanan. But we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ang atong himos sa tulingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may